Recording. 1, 2, 3. Joy to the world. Okay, kita kabalo sa lyrics, mga gal. Alright, welcome back. Finally, last na mo nga podcast. Murag dugay kayo, murag katupang Katnyil pa nga time. So, napay chismis nga basi daw magbalik sila. So, kung magbalik manggaling, kung makipagbalik mga si Katin Bernardo, klaro ang istorya nga size doesn't matter. Hi guys! It's mid-December. Bibo ba ang tanang kumusta ito mga cholesterol, mga sugar? Grabe ang mga pasensya, busy mi tanan. Kauban gyapon si ngano ato naka-jacket ta karon. So cold Christmas. Si attorney Raywa. Kay init magud ako ang kinabuhi. Sana. Kay Sam kay pina-firman so bugnaw. Kauban si Juanito, si Sam nga dalaga gwapa. Congratulations. Second placer sa UK Icon. UK Icon sa Legislative Christmas Party. Congrats, galing, Sam. Malato ka naman dyan. Pa-Starbucks ka naman. O siyempre, dili pwede yun. Ihulatan yun na mo siya. Kay lisig yun kayo mag-podcast na walay bright sa grupo. Ako ba na to? Gikan sa OB. Hala. So kung gikan sa OB, hi may guys. Something ni Attorney Drew Dalapo. Galupo. Congrats na ba? Ay, wala. Yun siya nga kailangan ba daw seminar pag idobran? Tutorial. Tutor may kay Ma'am Ling okay. Kay nakatulo man sila. So may pagtukang Juan. Banga si Juan. Kaya sa kabo. Sorry. Samok. Okay. Siya, beginner sa yaman ko. Nalangay sad may kay lami kay mong paniud to. Ako ipakita man ako sa video. Kung na-video, ipakita man ako gipicturean kay kung karon sa mo pag-record wala na yung nabili. Mga PC na lang og mga tanglad ang nabili. True. Dagang salamat gipatilaw ta sa Tak Lechon Belly. Yeah. Thank you. Yummy. Juiciest, crispiest, flavorful, best for all occasions. Bago na sila? Bago ni sila kay ang ilang gusto nga sa belly is katong sa Karkar Cebu. Di ba noon man? Bantog ra. So medyo lahi lugar iyang dating niya. Pero grabe ka crispy. Mas yung ano na tao. Kasi na-airconan na ha. Medyo crispy siya. O sa oras gi-deliver mga around 6 pa. So 2 to 3 hours. Pin na 5 oras galing to. Pero pagkaon, pag gon, crispy gapon. 2 kilos nila, 1,499. 3 kilos, 1,999. O ang 5 kilos, 2,499. So, nag-99 para piso na lang kulang. So again, among ibutang man sa link ang ilahang kuan ani para ma-order mo. Tak Lechon Belly. Kanang Lechon Belly asa na katunang gapamaligya computer. So gisagulan nilang mga kuan hard disk na karaan. Mga memory card na karaan. Katong mga motherboard na Windows 98 pa ilang ipansak diya sa Lechon Belly. Kanang Lechon Belly naka-SSD. Naka-SSD. Dili mo hang ana ha. Anyway, so again, we're back. We're so happy. Medyo pasensya na sa kontingo kay medyo busy mi tanan na mga party suguban pa. Tiba. Oo, tapos lately bago lamin ni bisita sa Bisigan Elementary School. Thank you guys. Yes. Kay nang hatag mi dito ginagmay nga pinaskuhan, nang hatag mi og Jollibee. Bida ang saya. Nganong lahi ra gyud? Lami pa dawato to kamaturan. Pwede pa kita makaluto og fried chicken nga mas lami pa sa Jollibee. Spaghetti nga mas creamy o mas dagan pa yung sauce. Pero nga nung magipag-ibutang na sabak sa Jollibee, bahalag kulang ang sauce. Bahalag nayabo na. Correct. Nabali na. Pero tungod sa kanang mo yung na-branding yun ba? Ang bata, bay, kapitok-pitok ang mata. Tanong isa, oh my God, Jollibee, susunod tong plano, mamalitag ka ng karton nga Jollibee. Pero kitaray galuto. Dili sa atik-atik by the best spaghetti nga akong paborito kang lingling nga spaghetti. Latoy mo lang, B. Nakatanaw po ko. Labi na dito sa pusod niya dito ibutang ang spaghetti. Iro.
Oy, katilo ko na nga spaghetti kato. Kay remember katong sa inyo mga tong Katong sa pusod? Uy, kapataro niya. Dito, actually, sa naman good. Kaya dito po gadyo tila Sir Bernie. Christmas, Christmas to or something birthday celebration niya. Bugnaw na ang spaghetti pero bay lamig gyapon kay. Pero ayun, because of the sauce, ayan na sa sikreto ato. Tapos kamulo sa timpla, sige, mig lips to lips, ano ba? Ang katamis. My God, ang katamis na. Nagka-imagine ako. Manahol sa pao. Omle, lutuin mo sa Christmas party. So, kabalo ka, ay, tanan na feel sa ninyo, no? Dili ni, tungkol lagi kay politika naman ta, no? Pero hopefully, mo sila kung gusto talaga kamo sa staff, ma-feel yun ninyo, ang akong kakakita ba nga, look at these kids na makakita og kanang pagkaon. Layo ba kayo ng Bisigan? Ang Bisigan is more than an hour from the city. almost 2 hours. Almost 2 hours. Layo na kay sila. Lipay na kay sila. Kay para nila, magulat lang sila unsay hata. Kay usay galing mga teacher. Sila pa yung gasto for them. Ano ba? So, muna ako, sige, balik, maliban sa mga gwapang mga teacher. Muna nga Mga balik-balik on-fleek kayo ang kilay. mga gagmay hawak. In fairness sa mga kids ba, malipay gini mo how happy they are na makita sa fried chicken. Now, also, mupitang yun ko nga ganasan ako, dalon ako mga bata kay ang school supplies, ha? Ang school supplies, to be honest, pila go to kay estudyante, tanan Mets, Tibok Elementary? 252, no? 252. Sila galing, wala galing silang choice. Di na sila makapili color sa paborito nga notebook. Ang ilan na lang basta kinay madawatan. Ang lalaki, pink ang nadawat. So, naiuban mo baliban nga nung pink man. Ayun na pamili kay unsaon tamang yun. Pero naiuban happy sa, oh my God, pink. Gina ko favorite. Actually. Ang lipay silang tanan, no? To be honest ka na may nga na ba, I'm sure na mag-isa mga paborito tana ba nga mga cartoon character nga cover. Di ba na may mga bata nga dili siya mo palitan kay dili mo iyang paborito nga artista. Dili si Julina Magdangan. Dili artista ang cover. Oh my God, lolo, may para sa... Mo ba na yung mga paboritong mga cover po? Oh my God, ako Rica Peralejo. Tapos katong naka-miniskirt. Imagine na lang. Actually, sa kuha ka, di ko ganahan nga artista ang Wow. Mga social na, mga Orions. Ang akong kuha na akong gusto is plain lang siya. Balag barat dun, basta plain lang. One color lang. Ikaw, si paborito? Jessie Bell. Yes. Seryoso? Jessie Bell. Ito nag-iunag-ipagawas ang agyong seksualidad sa cover sa mga notebook. Jessie Bell, Barbie. Wala naman na, di ba? Yun, Mga Encantadja. Di ba? So, kita makapili ba ta? Ang mga bata, wala sila choice. Linya lang sila, tagaan mo. Tapos, well, let's be honest, dili pag yun naingon na katong the best quality kay tungod lagi kay sa kadaghan, ang atong pilion katong mas daghay makaapod, makaapod-apod. So, that's why mo na itong gabuhaton nga medyo low-key. May nalang na yung mga China. So, pero mahal yapong kayo. Ang kinabaratuhan kay 22. Di pare sa una nga makapay tag-unsi tag-unsi. Tama sa. No, 10. So, mo lagi for them man. So, that's why nalipay na ko sila mga tangalipay. Kasi sila, grabe, kanabang di gibuyan ang mga notebook, ang mga Crayola. Nagay ko yung mga picture ito nga pag naog sa stage, paibog. Paibog, yeah. Ta-even natin mga stuffed toys nga dili galing to yung mga brand new, mga old, so piting lipayan nila. So, makita na to ba nga, unsa sila ka-grateful nga nakadawat sila og regalo regardless kung di man ibaw akong paborito gyud or giwish at least na. So mo na karon nga atong topic, ladies and gentlemen, is kanibang sa panahon sa Pasko, we have to be grateful kung unsa may atong madawatan or unsa may atong maisgutan. Now, dili gid ko makreklamo kung pila ra imong mahatag. lahi ko per program ko na. Nakadiri, nakasakuan. Ikaw lahi ko. Teka muna, nalang ko yung nakita karon na mga kaning mga post before ta sa atong mga own na grateful na kon. Kay una, naay post about atong murag taga-media nga gipost niya nga sino itong kuan daw anong social daho daw. Naghatag og dilata sa press. Nanghatag lang daw dilata sa press. O sabay tono siya yang kuan, hindi ko sabot kung baraton ra ba o sabay yang tono. Kasi mura to, daho ang nagbigay ng dilata sa press. Mura to yung caption. Mura to. So, unsa may yang burag gusto ipasabot na murag. Ibutan niya ang picture din kay
makita ang sa sulod sa dilata ay sa box. Anong nasa box? Ang box ay ang paper bag din nga ngalan nga Tony Talks or something. So si Tony gikan kan Tony. So sa may tono sa kuan nga kanilay gihatag or I don't know, kung ako mobasa sa kuan mo siya nagapanghatag dilata. Ang barag-barag nang antsaw siya nga. So that's why nakita na ako nga medyo nag-trending siya. Kaya nahiningon nga, pagpasalamat na lang nga naa kay... Well, in fairness, ang gihatag man pud kay spam o kuan... Dili mga 555. Dili. Social kita mga kuan nga marag Christmas package bitaw nga kuan pang Noche Buena. So kanang tipo nga kanang ipanghatag sa department heads kanang Wala. Kay ikaw under sa department head medyo masuya ka kay. Loy kalamian na niya. Yan. Pa yun nadawat cons ba sa Joseph Dean Party. Lamay kitabi na apel to sa raffle ba. Mao ba? Sus kadagan. Lami to cons. Wala pa nako gikuan. So mga paspam social. So, burag ang dati pa, burag kantsaw, burag ang para sa iya. Depende lang sa itong pagbasa, no? Burag, happy lang tanak. Sa ngalan, manggod nga, kuan. Anong gipost? Dapat ang post ito, salamat po sa ana. Yan na. Pero anong madaho? So, burag, nangantsaw siya nga. Wala, nang hatag sa... Big deal niya nga. Dilata. Sus, kamusod. Pasalamat na lang galing kay Napay. Ungrateful kayo. Naging uban niya nga wala na bunutan sa raffle. Pasalamat na lang mo. Naging uban niya nga wala na ka-register. Wala ka-register. Si Juan Manggo nagulat-ulat siya sa Christmas party ni Apas man mi. So nagdahom gid siya nga na madawat siya sa raffle. Wa siya kabalo nga wala siya na-register. Kay late man. So kanya nagdahom ka diyan mo ka na-register. Abi na mo kadago sa TV. Ito ba? Nagtrending bago lang I think burag sa Cebu ni nga nasunugan. Oo. Tapos nagpost siya ingon siya nga di mi mo dawat og kanang mga used clothing. I think burag okay ta to ito. I think ang medyo offensive lang dito para nako lang nga part is katong ayaw mi tagay mga used clothing mga okay kay dili mi basura. Yun lang ang medyo... The way man good niya pagka... Okay man, gibasa man ako ang next... Magnato yung next nga post. Yeah. Naman dito nga... Specific. Kung sinina man gali yung ihatag at kanang... Bago humot. Ano ba? Dili siya kanang... Gisi. Dili ano. Magnakita man good nila sa post... Ay sa mga sinina kay murag hugaw na ba? Yeah. Mo nang nag-react ko, nag-post ko sa akong social media, ingon ko na-remember na kong that time ko tong Sendong time. IBS na ba ka to? Sendong time? Wala pa. Nung time namin sa Sendong, so daghan kay pwede padala og mga, kay mo na pinaka-easiest pod nga usahay imong mahatag nga, for example, kung walang-wala ka. Kaya diba, presa to naman yun tayo mga, halos siguro I'm sure 60% sa itong mga kabinet nga magamit pa, pero di na nato ginagamit or maybe nidako na or something. Nung panahon sa Sendong, I remember, galisod mi, gina-screen na mo kay in fairness pod lugar, dili tanan na, in fairness pod, nagyud ba nga madawatan na mo na kanabitang walay labahugaw na gyud siguro dugay na sa aparador, nangahugaw na nangagisi na gyud, di nagibitaw na. Talumtong na di nagibitaw kay ang uban man god, basta kay ni grab lang sila, basta lang makatabang lang, hatag na sa ila kay may na lang na kay. Siyempre siguro, na sila mentality nga, na sila isulubon kaysa wala. Pero yan ang mentality ba? No? So, in fairness po, tama po ba nang kung kita mo hatatag clothing, ato pong tanahon kung decente ba, magamit ba bagyo, dili pag-isi. Kaya naman yung iba nagdiklag lang, bahala ihatag na. So, para malimpyo ang kabinit. Para malimpyo lang kami. Tiro na. Ito naman gimin makita nga. So naman ni, kaluoy na bagay ni, bulingit na. In fairness, pero tungkol na siguro sa tono sa pag-post man no? Di, ang isapod sa iyang gibutang na to is, kung makata mo pagkaon dapat fried chicken, lumpia, grabe nagigayo. Ito na dayan yung na twist. Kabulugan kung mudagan to siya, kung politician to siya, delikado siya atong nga klase nga comment, no? Pero mo lagi, that's why daghay reaction. Well, we cannot please lagi everybody. So muna lang ako para sa ko na lang. Ingani na lang, kung kinsa na lang po'y ganahan, o dito na lang na to ihatag. Sa bagay, dili man po ni Pusa na yung dawatan. Ano na lang, nami kuandre use clothing, just in case, kung kinsay gusto, tanawan lang ninyo. Pero kung dili mo, kay, tinudbihan na, kay, bisa galing, dili lang sa sunog. I am sure makarelate ang uban ani. Medyo ni arang-arang nasa Cagayan. Na yung mga relative sa bukid.
Sa bukid ba ganan ba sila nga at least naman lang gikan sa syudad. Usay ba na ba pagduduwa nga dawaton baka ni sa kong igsoon. Pero na mingon nga yes, excited mga na. Gusto ko mo sulob ana kay lisod sa malibakan niya gino ka na sa kay gid sa mo palit og bag okay puro gid mga karani panghatag manghan mi daw. So di na to maplista ng tao na iban mga tao nga grateful sa kana nga butang pero na iban tao nga para nila dili gyud. So dawaton nga tong kamaturo nga dili gyud nato maplistanan. Or basi mga dato to nasunugan nga di mo sugot. Pwede. Basi kung for example Savior Estates, simba ko lang ha, pero sample lang mahalon nga subdivision nga nasunugan. Tapos naghatag tinapa. Oh my God, ang among iro corned beef ang kinaon. Tanong tagan mi ninyo og kuan tinapa. Mga dato na nasunugan mo na di mo dawat og. Wala na. So maybe ito na lang ikuan kisabay gusto kay naami dire kung dili mo din okay ra pod. Yeah. Nay may nga na. Kasi ako let's be honest nga naman sa nga nabi na party sa kinabuhi nga usahay okay ra sad ko nga wa koy madawatan ihatag na lang na sa uban kay napay mas need ana nga inyong gihatag. So ana na lang na. So that's why we have to be grateful. Now uso kayo ang mga question about karon sa mga 13-month pay, mga Christmas bonus. Ni emotional na si Juan mga igala. Make a relate ka. I'm sure mo na uban ro sa mga problema nung nganoy ani wala ko 13-month pay wala ko. Attorney sa by law 13-month pay ra gyud di ba ang sa balaod. Yeah, but not everyone. Yon. Okay, for example sa JO sa government wala man goy employee-employer relationship. Yun. So ang namangud sa law ang makadawat ana katurag yung considered as employee. So ang GO wala? Depende na daw kung asa mo na under. Sa kanang bonus wala na siya kwanda na siya kanang gratuity sa employer. Kanusal lang siya gusto as a gift na siya. Pero ang naagyod sa law is 13-month pay. That's enforceable sa Nay nag-PM sa ako nga looy kay mi nag-GO na mi og mga pila na ka years so anto karon GO pag akong gitanaw na ang definition mo sa GO. To be honest, ana din ang definition niya kibali akong yung kung by the book gyud lugar ka ba. So ang GO gyud ay as much as possible mura siya temporary ra siya nga gibuhat for a certain project. Yeah, mura project-based employment something. So tendency dapat gyud after 6 months pwede na gyud mo tanggalon. Pero mo lagi na may uban nang gustong ka ma-stay. So yun na lang ha, extend na natin mo pagka-GO. Pero kung by the book gyud ka dili gyud ka pwede nga pag human ka na ng 6 months nimo or prior pulihan na gyud ka dapat or lahi na siya. So mura kung kanang imong extension nimo mura gipaningkamutan na lang na grasya na siya nga gi-extend ka. I mean para lang ni sa ako nga may akong gibasa by the book mo na nakabutang sa GO. So that's why mo nang kung ako lay dila na ko i-comment sa Facebook baka maibash ka. Pero mo lagi nang kung for how many years na ka nag-GO diha tabang feeling nimo dili worth it sa imong trabaho baka then 5 years na ka din ako siguro might as well while napaka diha mangita na lang gyud ka mga apply na lang gyud ka for greener pasture kay murag nagbasa kag libro nga murag blurred pag inyong mata di pa kakabalo like ako to be honest di ba wata kabalo ting election na sad dugo Ginoo ko gusto din ninyo nga nagay po magtrabaho diri tawain yung konsehal so mo gyapon na di ba kung imong talaan ba as early as now nga mga lain hindi pa siguro kumita ako uban mita na ako gibiyaan pinakakita lang siya greener pasture so muna ang realidad di ba kung imong naon so muna actually ang realidad so yun so well let's be grateful now kung naamoy 14-month pay or 15-month pay actually discretion na sa company. Depende kung gwapo ang daga nila pero wala gyud na sa law 13-month ra yun tama. So kung namoy 14-month namo giuban nga ang 14-month dili na 1 month diba 13-month 1 month nay uban mo nganong katunga ra man ni. You have to be grateful because again sa balaod kanang 14th month discretion na. For example, nganong na may 15-month nganong uban cash gift ra man di discretion ra gyapon na sa kumpanya if tagaan mo because to be honest also dili biya pod dalim nga ikaw kumpanya tag-iya ka sa kumpanya biya kay daghan po biya ka expenses wala ninyo na nakita ang expenses kay gabayan man na sila renta, kuryente, tax wala lang nimo na nakita pero kung ma-feel man nimo na ba kung gwapo ba ang sales gwapo bandagan sa kumpanya if gwapo ta sige sila ingon nga we hit the target tapos
dili mo tagaan, kana burag mag-wonder na mo nga. Correct. Abi ko bang nahit na to ang target. Pero kung nakita sa ninyo nga murag apiki gyud ta, medyo lisod para kay nagay kay lauban nga instead na mananggal, na-create na laglain negosyo para ibalhin lang mo, para lang yun ma-save mo, or sige, work from home lang sa mo. So, napoy nga ng mga owner. So, kung na may 14, 15, or cash gift, maliban sa yung 13-month pay, then, Chanel. grateful na lang yaman ta. Di total naman nilingling ang cash gift ninyo. Nakulat ka ng ano. Naginuktok siya. Naginuktok si Lingling kong nabay. Kamling okay pa ba? Okay ba itong financial soap? Wala na. Ako na siya kikon dito. Ana butangin dito, Bias. Ana ba? No, now, sa Christmas manggod, lami kay siya nga feeling kana bitong mag-exchange gift. Bisa kung imo gihunaon bitaw, imo ra man ang budget no. Ako ta nagbaylo lang tagregalo no. Pero the feeling lang nung anak kay madawatan, murag lami ang paminaw, di ba? Kanang konsepto sa exchange gift, mura man gyud na. Tag 50 o siya maglalis pa kung appeal ba ang rapper or dili. Maglago ka kasamok ba yan? Pero mo lagi, the feeling anak kay madawatan, that's very nice. So mo nang kamo diha nga namoy mga nangadawatan, tapos mamisik-misik mo sa uban. Malipay na lanta nga bahalag bugas-bugas, spaghetti set. Gwapo kay nga negosyo ng spaghetti set karong mga panahon na. Ano? May pinakabarato, di ba? 149. Yeah. Tapos ang problema kay daghan makasya apil so lahi ang mga brand. Lahi ang gisagol dan lamaw ang resulta. But again, karon medyo second year na to yung nag-celebrate na nanata sa second year. I would say medyo arang-arang baya. Ako lang ni arang-arang baya ron compared atong the last December nga ano. Medyo nga ginawa ma. Kamo ba each one of you tagsaon nato grateful nganong asa ka grateful karon panahon nga karon nga December. Kaya at least humana ang pandemya. Napa daw gyapon ang pandemya, pero at least nabalik ng events, Brad. At least medyo na normal na, medyo dagan-dagan racket gamay. So, medyo maka-work na ta. Medyo kana lang daan nga na time. Pero makiinat nga, Lord, thank you, Lord. Ha? Grateful na ta na nga. Okay. Ay, di gina ko ma-imagine gitong mga panahon na nga narata sa balay nga di ta kabalog mahuman pa ba ni or dili. Correct. Di ba? Yeah. Hawi na kayo ang kamot ni Sam. Sorry. Ikaw, Juan, are you grateful? Karon ang ako pinaka-grateful kay ko sa kwan gud. Number 1 gud ang sa mga racket ni Sir Bernie. Kay ko man, syempre, kung na racket Sir Bernie, madamay man gud mi appeal. So, madamay man gud mi Sam. Baka kwan yun. Mana makuhan ko, malipay ko kay, syempre, naman, nagyabong ko yung madawat gyapon. So, makatigom ko. Pero, 50-50 magiging, akong magasto mo gudayin dito. Isa din ang tawahan ng gasto kayo. Kaya, di ba, naipang gasto na. Actually, kay Kwan, mag-good ka ng, mga bayro nun ba? So, patong-patong na, to. So, ang mahatag sa ko, ikaw lang mula ba yung bayad na po dito? Time-lapse. Tapos, sakit ka lang ka nang mag-iyab yung gag-cash with Oo. Pila man gini kagabi nga. Samot na karon kay kato lang last week pa nata. Karon lang a week. Naigyatag nga murag kuan ba? Statement of account bitaw. Kang mako. O ka balo day nga na day nasa comment man good cake. Katong gibayad na mo first muna to tanan for the that mag-monthly monthly di ay. Monthly. Oh. Wala gid sa ko nawala sa mind ba. Nawala sa mind nga 9 monthly di ay. Daw binatigop karon tan December from August. Yay. Problema ko na dapat ko yung mga bayro nun. Size kapin. Pagkita na ko aso ko mangitaan eh. Pero umatong medyo kuan kisra ko dapat ko yung mga other bayro nun nga wala pa na bayaran. Di nadugang pag ito siya. Ano pag minyusa? Okay naman. Okay na. Happy na. Kasama. Okay na gina kasama. Thank you. So mo to, limay gyapon, happy gyapon at least. At least na ikabayan. Ngita ba?
Napending mo to karon kay murag karon na bang adlaw sa deadline. Sige lang. Kasi Sam, maliban nga single ka, walay boyfriend, walay love life, malauga. Grateful ba gihapon ka? Of course. Yes. Asa man ka grateful karon? Of course. Sige na, chika. Sige, asa man ka grateful karon? Grateful ko kay makadawat na kog bonus. Aside lugar sa money lugar. Grateful kay ko nga naka-appeal ko sa imong team. Sa imong family. Medyo sip-sip ni nga podcast karon lagi medyo sip-sip. Oo. Murag ganina pa ko buntag nagsugod. Duwagig luha sa... Dungag. Char lang. Itiri ay para medyo mas convincing. Actually, kanang kaan man to. Dili lang kay sa financial ha. Dili pod gyud ko na challenge gyud og maayo. Diri gyud. Kabalo sa team yatian. Simit ang dahilan. Grabe ni. Kanang dagway lugar na challenge pa. Grabe nga self-growth. Grabe ko ka-thankful sa experience. Alam mo si Sam, ay makahilak ko. Ako perminti ginasulti ni Mrs. Kasi emotional lang. Makahilak ko. Nagluha yun din. Alam mo, I want to be honest. I want to be honest. Ako ginaginaw ang asawa. Kabalo ka ni si Sam. Wag siya kabalo sa iyang strength niya nga. Wag siya kabalo nga. My God, ka na bang mura na pag ka sa kukun, Sam. Kailangan lang yung ka nga himas-imason pa. You are gorgeous. You are smart. And kanang imong beauty now. Dagan kay gusto maka-achieve ana. Dagan na kay sila na natistingan ng mga set. Basta na nga set? Sala set? Dagan na sila gibuhat ng mga beauty set. Tanan ko para lang ma-achieve na imong kagwapa ana. Oh? Tapak. Pero tingala ko siya pag every time na take on mo pili na ko burag ko niyang confident burag kaya ba my God doubt siya na magiuban ang mga bagagnaw mga tenga pero grabe lang ang confidence disalign ilang mga ngipong puros bagang. Tapos ikaw sexy guwapa so di ba okay di ka ba mga first year pa man di mo dira first year pa mo na ba ka wala pa. Wala pa. Taas pa nga. Ginuko pa kaya na mo gipadol. Wala budalan. Wala pa kaya na mo nabunalan. But you know, believe me Sam, if you will just trust me. You know, kung nakay ko gipasikat nga bayod sa una nga suswa gibulingit mangikay to. Grabe to. Itago na sa pangalan. Yung karon, di ba? Pero kasayangan lang ko sa iya sometimes na ako makita sa iyong mga post di lagi na dapat kay kaning being in the limelight lang imong pagkasikat di na forever promise. Ang imong i-grab na mintas nakadya is the people, mag-invest din ka sa people na imong makaila, the network na imong makaila because eventually dawato tong kamatuoron nga dili kita forever nadiya sa top. Lagi tayo mo change magkatiguang man ta, there will be changes na ibag-o nga kuan no? So that's why ako po it's about time nga kani pasa itulo kasi di man ako ni madala ni mo na akong gibuhat. I'm confident nga mo advice ko mga ani because effective man gud ni akong gibuhat experience man di man ni theory ako ana ilo. So I can see in you you're a kuha ka kabalo. Kung ikaw bali 20 sa mga imong pananaw siya kung abi ni mog 7 ra ka. You have to nganong teary-eyed man ka. Bura mo sa kag mudaog og kuan. Wala ko yung legend. Anong teary-eyed ka? Anong emotional ka? Thankful lang, thankful. Di ko kabalo kung nahilak ba kayo napapos kay kahawaon ka? Actually. Nihilak na siya. Hindi mo guna ko ni Kaya. Gusto ramang go. Kapo ni mo Kaya. Mag-Thailand. Di ba? Diba? So, layo pa netong maabtan diri. So, dili na ko ni Kaya nga ako lang mabugsay. Yung mga yung stepping stone. Sakto na, uy. Attorney. Ako na. Pero bitaw ha. So, let's do this. Okay?
Okay. Let's do this. Kaya dili. Sokol. Sa lisod man ang kamera mo ingon og kaya ta ikaw dai dili mo kaya. Kakayanin. So believe in us. Naman mi third eye. Nami kakakita nga dili nimo kakakita. Usahay mo si Will siya. Sama ka ron. Usay manunlo. Mga damak. Attorney Drew! Alam mo, I don't want to open this, no? Pero syempre, Attorney Drew, medyo sayang last niya nga pag-exam, medyo Samok, mata na ko Actually, ang start yun sa December was really not good. So, wait. Sumisi sa mga kapanulod mo. Ikaw alam mong gulo mga friends. Recording, balik. Recording, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Check. So nagigiboy na sun sa ato, Dre, no? Wala na record ang iyang pagkahulog. Wala na record. Grateful for. Something I'm grateful for. Naaywa na sa nahulog siya. Sayang. Napalong tanan. Napalong na yun. Nasa'y power. You know, kanitong istoryahan, may kuan part ni attorney. Sa attorney this year, naminyo siya. Pero siyempre, usa siyang mga struggle. Siyempre, ang iyag yung pag-take up sa bar exam. Medyo dili, wala ni favor ang resulta. Yeah. So, nigawas, sa ito mo yun? Nigawas ang nigawas result? Tuesday, tapos na-feel na ko siya Friday na. Grabe akong hilag. Wednesday, Thursday, 4 days. Friday. Delay ang delay? Siguro I was holding it up kay I want to appear strong but it doesn't mean nga muhilak ka, you're already weak. Correct. It's in crying that you show that you are strong. Kay imong show isog ka nga ipakita ang imong weakness sa lain tao. Correct. So mo to siya naghilaka ko, and kanang bitong di ba I grew up nga kanang God-fearing like you view the Lord as kanang a great father gyud. So when I received the news, okay, sige lang Lord nga, pero sa Friday nag-sink in bitaw kay nakoy during worship ang gusto nakoy nadunggan nga song na kanang you have been so good to me. Tapos Lord, gusto ko magpaka-honest kanang nasakitan ko and lusod kayo yun dahil ako yan bitaw ka na that you are good, pero nakaanak kong ka sige lang kay na look back bitaw na ako sa first na ako nga failure sa bar. I really struggled to find the work. Grabe gina akong pangita, and then niabot ang revelation na just be still. So anak ko, sige Lord, dili na magpuyo na ako sa kalihukan tanawan na hudlaw na so lihukan gusto mo na ako nga like i-prove na I'm kanang capable na ako, di ko gusto magsalig na kaysa kung age mo na pressure ko ana nga bahin ba. And so nagpuyo ko, nagtanaw kog TV, and then sige mag-relax ko Lord, and then nagchat din si Cons Bernie himself yun na I want you to be part of my team. Dito na ako na-feel ba na grabe Lord, grabe kiday po na yung plan day sa ako. You want to prove me na to trust in you nga dili sa tanang buhat na ako ang tungod kay maayo ko, tungod kay kanang kabalo ko, but gusto ni mo ipakita sa akong anak ibutang ta diha because mo na akong plano sa imo, and I have great plans for you. So dahugid kayo ako ang pasalamat ani nga office, especially kay Cons Bernie. And then wala ko nag-expect after 2 days after my wedding this year, chatan ko na Ma'am Imyat nga kanang ali dire kanang gusto ka kwaon balik ni Cons. Actually January pa gusto gid ko nila i-keep, but because of unexpected nga mga panghitabo no, nakapahulay ko. So mo to nga nag-exam ko again, and then with the hopes na mo pasar, but then wala. So katong recent ka result nga dili favorable sa ako, I came to think again nga salamat gyapon Lord kay napakoy work, makadawat ka bonus dili pa sa uban nga tunga sa bare months nawadan sila work. So nga na bitaw, and Lord salamat kay this year na minyo ko, dili tanan na minyo.
Gibalik sa kuha. Naunsa di ay ni. Nakisimpatya ra ba ko? Nihilak ra ba ko diri? Ala kalain dia. May ragituklod ay yun ako din siya ganiha. So this year po no mas na enhance akong hosting. Lahi na magid kong sa church ka mag-speak og sa mga tao nga anang sa lahi pod na group. So diha pod murag na boost pod akong confidence anang area. So daghay self-growth, daghay maayo nga mga butang na hitabo po sa akong life. So wala man ko nahimong grateful sa first kapag sulod ani nga December, but I'm grateful sa tanan na hitabo sa ako this year, bad or good, because it led me to who and what I am now. Thank you so much for chatting. Ready na? You know, alam mo to be honest, I consider you guys. Ako nakasunod magin mo sa ko. Wala mo gigoy kanang grupo gibitaw ng barkada nga super. So my the people that are closest to me right now are you guys. Kamo ra gid. Kamo akong i-consider na family, you know. Ang akong panlantaw sa inyo is ang ako mong definition nga ni manggod. Para din sa ko dili ni pag ano sa ko nabang dapat kung ni-asenso ko, dapat ang unang mga tao nga ni-asenso pod is kani akong mga tao nga dol sa ko. Murag ingan akong mentality. Ever since sa una, murag ana akong gusto ba nga tanan ma-elevate nang dili lang ako, kamo tanan ana ba. So ako pod concerned po ko sometimes kanang namoy mga to be honest, si mi ang problem prana namoy loy nakapasar ba kasi kon. Murag ingan na akong feeling ba no. Nagandam pag art. Naka-ready na ba to? Kaya ba naging duwa to nung ibot na kung kaso dili makakuan ba? Nailahi ipos. Pero dili ta mo undang sus bata pa kayo. Bata pa kayo. Dagan may uban diha nga upaw na. Aya babat you know ako din para din sa kuha tama nimo yung nalagi sakto gyud nga preparation for it no. Di lang po ko pre lang yung emotional sa inyo pero perminti na ko binugoy mo ko perminti magunahon na gon. Nagi ko na night twist ani Lord ba ano ba basing ginamold pa ni Lord ang kon ba para kana nga exactly to pa yung bitaw ba shutdown ng imong ibisan na ano ko ha night twist ani Lord kabalo ko night twist ani depende sa mindset minsan ba kabalo ko na kay plano ani ano ba so eventually di ba okay naamang gid but at least we're still grateful nga kita karon natay mga trabaho. Always. Kanag yung perminti no ginabalik-balik karon nga gina-invite ko nga. Hindi ko perminti nga let's be grateful nga natay mga trabaho kay diri sa City Hall kung kabalo mo every day. Grabe mohangyo kay makatrabaho lang. Nay mohangyo sa ko sir bisag unsa nga position sir masulod lang sir. Huy. Kansa na. Murag ko yawan ko gamay. Unsa to? Sa sir. So apply ko sir sa mga position sir bisag unsa nga position sir masulod lang gid sir. Dabi kung apiki pag lawayi sir. Thanks sa. Wag alain to Ginoo. Lain ba? Lain to. Hindi mo. But you have to be grateful and dool na ang Christmas. Ako din na Christmas for me. Let's end this is sabay last for kaya ako Christmas for me is it's a family day for me. It's a entire para ni sa pamilya. I would love nga mag-celebrate of Christmas kauban ng pamilya nga happy, healthy, you know, ang food secondary ra man na. At the end of the day, more magyapon ng lasa, ikalibang ra magyapon nimo na. But lahi ra gyud to. Nay uban maka-afford og lami but ang family dili maayo ang relationship. So para nako dapat it's a family thing. Para sa imo Brad, what's Christmas? Inuktok siya na. Family mo magid ang nga gasto ng imong tinigom. Yeah. Okay na nakaingon gyud kay Emily nga, wag ko na tigom sa akong racket karon bay. Pero sige lang at least naagyapon tay gasto gamay. Mention naman siya. Katong mga single, hamis, way uyab. Of course, family. Moram na ako di ba? Family is love. Mawala na ang tanan, imong family. Naragid na per. Kumusta man siya? Part magyaman sa family. The newlywed. Excited ba? First time to celebrate Christmas? First. Katong last year gyud na ko love dapat sa next Christmas dili na ta magbulag og celebrate ha.
Ano wala kay bag-uyap pa, di ba? Nakaihi ko. Sabayan na to ang fireworks. Sabayan ng So, ang Christmas, ato gina siya gina-celebrate. The reason for the season is Christ. So, let's give thanks to God for all that He has done in our lives this year. Ang importante kay malipayon, maski gamay ang naara sa lamisa, but what's important is that the family na agyod united. Dili po nato hunaon karon nga porket Christmas dapat na ay exchanging gifts. So dapat mag-exchange pud siguro ta karon og sorries, thank yous. So mo na ako nabasa po sa tapos nakahinuplog sad ko lagi tinuod sa gitna. So ingana. Have a beautiful Christmas. And let's be grateful kung sa may atong regalo nga madawasan. Actually. Magamay, madako. So, 150 lang, ha? 150. Thank you very much. Again, dagan salamat. Kan tak-tak. Lechon belly. Salamat. Wag mo ni siya hinungdan nga na emotional mi karon. Kung sa kang mga alta presyon. Child lang. So, nailing akong ibutang. Thank you very much. And mag-create day mi og Facebook group para sa katong mga listeners namo sa podcast para at least ma-determine namo nga kamo followers mo sa among podcast. Mag-create me among ibutang gyapon ang link below. Dagan salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. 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 See you next year.